Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Asa naman ka? Niyan ako sa labi. Ganina ako nagpaabot ni mo. O sige, pagdali, kinapabook na ko sa tong lunch din hi. Magdungan tagkaon. Okay. Amping. Love you. Bye. Siguro kung malipay ka sa akong mga sorpresa o niya. O sigurado kung maako nakahangtod sa hangtod. Kumusta naman kayo dyan? Okay na ko, Joe. Makitaan ka na na runib. Away bungik magunarog. Masayol na siya na ko yun. Masayol masuway, di masuway. Pataka. Dahil blood ako na. Lagot na di kay Kapuldo. Nalagot mo lang. Daghan ang nagsulti idan na nga kinahanglan nga imo siyang pasakaan og kaso. Pasaka ang kaso? No, malagi. Ay, magkahinuktok. Ay, pa sila. Binanagwan na. Nisaka kung dugo ba? Yan lang yun. Araw ng tagam. Binab. Ipapreso na siya. Di ka. Ipakaw ng buhaya. Angay lang yun. Og angay sa siyang pabayron sa kwarta nga yung gikuha dyan ni mo. No. Dili na lang siguro, tiya. Uy, titili good. Alkansi kay kaday. Dako betong kantidara dyan imo lang sa pasagdan sa yung gihimo ni mo. Magdaw. Bitaw, di ka na mayo. Ang ikot nga, mabawi to ang imong kwartada na. Na, mabawi gito ba? Kay, di man sa'yo nga mangitag ingon anak kadakog kantidad, oy. Basta lang, binab. Awa lagi. Ginoo na lang siguro yung mag-igo niya. Pagkaway batasan tawhana. Kung ako lagi siya makitaan, ako magbawion ang kwarta ba? Naara niya, tiya, kung iyang iuli. Mas labing maayo. Pero kung dili, naamay Ginoo. Nakatultol man ko ng ilambay. Nakatultol ko. Magpauban ko nila ni Unik. At doon nasab na ko ng kapitan na ron. Patilawon og tagam tong tawana. Hain man na si Leslie, ha, Nelson? Na, ambot na yung babayhana pa. Ako bitaw gitawagan kung asa sila. Di man mo tubag sa iyang cellphone. Ako sang gitiksan. Wa sa mo reply. Mayon ta og naa siya. Kaya doon ako'y mahinungdanon kayong isulti ninyong duha. Aw, mahimo man pa nga ako rin mong sultihan. O ako rin sab niya siyang sultihan o maabot na. Iho, pahinumdum lang nako ninyo. Ilabi na gyud nimo. Nga ayaw gyud pasagdi ang imong igsuon. Kung mawa na ko ining kalibutan. Oo, paoy. Bisag gahi na ugos, Leslie. Huwag yun na ako pasagdi nga ako igsuon pa. O usa pa. Sa'yo pa kayo nga maghisgot ka nga mawa ka na ining kalibutan na pa. Bata pa kay ka, uy. Taas pa kayo ang imong kinabuhi. Tiguang na ko, Nelson. Og tingali, maihap na lang ang adlaw na ko ining kalibutan. Ayaw pagsulti, ana. Dili kita mo nagbuot sa itong kinabuhi, papa. Tinuod ng gisulti mo. Dili kita ang nagbuot sa tong kinabuhi. Pero nahibaw na ta. Kung pila na lang kaadlaw, ang nahibili na to ining kalibutan. Kung sabi kayo buot ni mga ipasabot pa. Ah, Pa? Di, Papa? Nelson, Pa? maglisod ko sa paginawa. Tabang! Tabang! Ding! Pagdali! Atong dadon sa papa sa ospital! Cheers, Ronnie. Cheers. Gusto ko,
Usa ta ka semana din sa hotel. Unya, after sa atong holiday din ipaila-ilati ka ni Papa og sa akong igsuon. Malipayon kay ko ba ni mo, Leslie? Diha ni mo nakita na ko ang tinud-anay na kong kalipay. Wa na'y mo labaw pa sa kalipay nga gibati karon nga kauban na ka. Mauman sad ko, Ronnie. Excited na kay kong ipaila-ilat ka sa kong amahan og igsuon. Di ba ko ang nga madlok nila? Oh. Nga kung mahadlok man ka nga naamang ko. Away noon, basta naa ka, mawa gini akong kakulba. Kadiyot lang ha. Nanawag na sa ako igsuon nga gwapo. Tubaga, Sa mukha na bagid kaayo niya. Kadiyot kay akong tabagon. Hello. Lisbeth! Lisbeth, asa ka? Naara ko sa kong higala, Nelson. Nga no, sa balita. Kinahanglan nga, muwaray ka sa St. Louis Hospital karon dayon. Ha? Nga naman, unsa may nahitabo? Diya si Papa. Kritikal niya kahimtang. Kinahanglan karon dayon, muwaray ka. Unsa may nahitabo ni Papa? Anay ta sa ospital mag-istoryahan eh. Sige na, karon ka dayon. Sige. Manawag na unya ko nimo ko na anak ko diha. Pabutot ka. Sige, bye. na ospital ang imong uhan? Ayaw ka balaka. Dili ko angay maalarma kung unsa may mahitabo ni Papa. Ya, suman mo check out lang ta din karon. Pabili na ka din Mubalik ra unya ko. May mo mag-uban na dati ka. No, ayaw na. Dili na ko magdugay dito. Basta paabutan ako din Nia, Sa man ni? gamitan na akong VIP card. Kadod sa gusto nimo din kana mo'y gamita para pangbayad nimo. Pero, Sige na. Ay, sige na, dawata dayon, kay mulakaw na ko. o nga, saan maruna tuwa na ron, be? Nga, ikaw na may, ikaw na may gipaninglan ka ron sa inyong wedding coordinator. Na, namibahad mo yan ito siya nga, kundi ninyo sa bayran, kamong duha ni Ronnie ang ikaya. At tinood ginaidan na. Mao nga kinahanglang sundon gito nimo ang tambag ni Kapitan nga ikaw mismo may mo pasakag reklamo batok ni Ronnie. Kay dili man ni imong sa. Tuwa man imong kwarta atong kanahang dako. Muna. Di ba? Muna. No. Mogyod. Sakto ko. Oo, kita ko lang ito. Ayaw Kasunaw lagi, lagi. ayaw. Bali mo ito na Kalma lang lagi, kalma. Ikaw sumbagod karon kalma lang gani diha. Nabarabaya Relax. Nabarabaya kong kumo sa di ka na pusbuktok. Relax. Ako lang sigurong istoryahon si Evelyn Tia. Tiyo, pasabtulan ako nga mobayad ako kung mabawi na ko ang kwarta nga tuwa ni Ronnie. Kung nagditong niya iuli. Bay, Aw, mapasaka og puro mga kaso niya, Tiyo. kanagyaw. Kanang nga manubag siya siyang gimo ni mo. Abitab ako kini may nayak lagi bitab-nab. Lain na ba siya ko kagumusukob? Paragod, ikaw gadi na lagi kasi Ito, ingon anak mundong ba? gana to. Be, unsaon man kuno nimo siya Bipuldo? Sige be? Ako sa naparon. Ha? Makadaog ka kada Puldo? Wang tigra ba kaglawas so na si Ronnie bingkol na ba kayo? Pidasan niyo mo lain na siya. Darawa, ragog ka. Wangkig bitaw. Rumay sa siya akong sidekick. At tulimbang magkanasabaw. Yes, may pagbabalitok ka Puldo. Nagbalitok siya. Ako pa di mo no, ako no gusto na ako Puldo. Imo siyang hagdon og boxing. Kana! Hagdong na ko, mak. Hagdong na ko. Na! Di na ko sa subugan. Usak dangaw. Kana! Hagda ba yung Puldo? Gusto ko kong makatilaw sa tagam. Kana! Usas kong kumo, makahingusan ko, nasusog man ko. Bidab. Napatak mo nga na ito na siya yun. Tanawan niya, magkita kami dua. Unsa magisulti sa doktor? Karoon na stage 4 liver cancer si Papa. Unsa? Delikado na gid ang kahimtang. Matod si doktor, pinagkataas ang upat ngadto sa 11 ka buwan. Mao ba? Pero sa kaso ni Papa, basin usan na kabuan ang nahibili niya. Tungod kay dugay na di kini niyang gitago nga sakit diri nato. Oo niya. Unsa may mapanukon? Ang iyang mga negosyo, mga property nato.
O sa may mga testamento nga iyang ibili na to. Ayaw na ko na una, Leslie. Bata pa si Papa. Kinahanglan nga maghuna-huna ta upagi kung unsa pa'y butang nga makaluwas sa iyang kinabuhi. Naunsa ka man in taon o Nelson? Mo naman ka nagisultis doktor. Wala tayo mahimo, ana. Wala naman gali mahimo ang mga doktor, kita na baka ha? Bisan pa, Leslie. Ayaw pag una-una og unas mga kabtangan ni Papa. Ang importante nga, malugayan pa ang iyang kinabuhi. Unsa pa malagi ang atong mahimo, ana? Natural nga mo prangkag yung kong pangutana kung unsa iyang plano sa iyang mga negosyo. Duha biya ta kabuok. Lisod kayo kung maglalis unya tas mga butang nga wa maklarog bahin. Dili una ta maglalis, ana. Magamputan duha nga matagan pa og dugang kinabuhi is Papa. Kay mas bililon pa ang iyang kinabuhi. Kumpara sa mga material nga butang nga naa na to karon. Oh, depende na si mong pagsabot sa akong gisulti. Basta kay dili ni daotan ang akong pangutana. Kung naa ba say gibilin nga testamento para natong duha. Oh, siya to. May nga po, sir. Ikaw ba si Ronnie Ambani? Oo, ako. Tabi sa pa itong toyo ninyo. Niya, kauban ako sila si Noy Puldo o si Nangimak. Niya na dahil ka rin nagtaguro na eh. Oh, tiyo. Tiya. Pagtiyo na ko buwang ka. Iwa may kadogo mangingilad. Tempo na. Ang kwarta! Ang kwarta ron ihain na, ha? Iuli na mo kay dili na imo! Magigilad ka! Tempara good una. Di na ta maglalis din, he. Kuan ka nang kinalan nga mauban ka na mo sa barangay. Aron usayon mo dito ni Kapitan. Kisam ka. Tanod ka? Tanod ko, tanod. Turang tingugan. Kiling mo pasabot ko ni tanan, ha? Muwapas ako niyo dito. Di mahimo. Kinalan yun nga mauban ka na mo. Ay, oba na lang mo na mo. Bagag naong. Muna. Tara, Ronnie. Kinala ka ron dayon. Mauban yun ka na mo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!